Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi alang sa tanan. Ato nga mga suking nga mga listeners, viewers, o sa ato nga mga kaigsuunan nga kanunay mahilig sa pagpamati sa debate, no? Naay debate karon atong madunggan mga kaigsuunan taliwala ni Lutsabis o sab ni Paul Alima, no? Nindot ang ilang pagbaylo-baylo mga kapaglaom, no? O ato ning mapaminaw karon. O atong makita, no? Makita nato mga kaigsunan. Okay? Yan na. Itong tanawon mga higala. Naon na to. Tara mga kaigsunan. Ang tupo, ang buhaya, ang talukto, ang ibid ug ang kamilyon. Mao kini silang hugaw alam kaninyo. Tanawa o. Ang buhaya, talukto, ibid, hugaw ni higala og mga kaigsunan sumala sa Biblia, dili sumala sa kapitulo laway bersikulo dila. O kining mga butanga ang tema ako nang napamatudan. Nabasa naman ako sa daang tugon adunay mga mahugawng mananap. Ang problema ko nani sa akong kaatbang ron, magpaabot ra ko sa iyang pangutana kung asa ba mabasa sa bagong tugon kung ang hugawng mananap sa daan hugaw lang maghihapon sa bagong tugon. Kanang pangutana ha ako nang paaboton unya kay ay na ko mapagawas og bersikulo kung mangutana siya ana higala og mga kaigsunan. Antos-antos lang usa siya diharon sa iyang mga pangutana. Ato pag yung dungagan, usa pa may nabilong sa hugaw mananap, yay lami kayo ay. Yay lami kayo sa mga tao nga hingaon. Ingon din niyo. Ingon din eh. Levitico 11:7-8. Ang baboy bisan tuod kung pikas ang kuko ni ini, dili man kini mousap. Busa hugaw kini alang kaninyo. Ayaw kamo pagkaon sa karne ni ining mga mananapa, ni muhikap sa ilang patayng lawas, kay hugaw man sila alang kaninyo. Kining baboy, ilaga, milo, buhaya, dito ni bilong sa mga mananap nga hugaw o dili ipakaon sa mga katawhan sa Dios sumala sa Biblia. Atong bantayan ha, Efeso 2:19 nga kamo dili na mga Hudiyo, wala na mga dumuluong ang tanan na hisakop na sa banay sa Dios. Ang tanang banay sa Dios, wagi banay sa Dios na mukaon ining mahugaw mga mananap, higala og mga kaigsuunan sumala sa gitudlo sa Biblia. Gawas og maghinugawan ta, bisag nasayon kita nga kanahugaw, unya maghinugawan ta, apoy di ka mukaon ana, kay naghinugawan man ka. Pero kung dawato nimo ang tudlo sa Biblia, dawato nimo ang pagpahimangno sa Dios, our New Testament, Pinadayag kapitulo 18, Pinadayag 18, versikulo 2, ingon din eh. And he cried out in a strong voice saying, she has fallen, Babylon the great has fallen, and she has become a dwelling place of demons and a prison of every unclean spirit, and a prison of every unclean bird, and a prison of every unclean and hated beast. Tanawa o. Bisan pa man ang katapusang libro sa Biblia, naghisyot-yot ni mga higala o mga kaigsunan o mga mahugaw mananap sumala pa sa Biblia. Bo maghisgot ka ni tanan, tingon dayo, and a prison of every unclean and hated beast. Tulong tanan ng mga mananap. Kining mga butanga, nabasa ni sa daang tugon, higala o mga kaigsunan, nga ang Dios naghimo og dulumtanan dili ipakaon nga mga mananap hugaw o kining mga butanga ipatudlo ngadtos mga katawhan sa Dios. Pero kung ang akong higala moingon siya nga di siya katawhan sa Dios, adi na lang kung mangutana siya ngano mukaon siya niining mga mahugaw mananap sumala pa sa Biblia, mga higala ug mga kaigsunan. Pero ang mga katawhan sa Dios kinahanglan gyud nga tudloan ug unsay hugaw ug dili hugaw. Ang mga katawhan sa Dios tudloan gyud ug unsay ipakaon o dili ipakaon sumala sa Biblia, mga higala ug mga kaigsunan. Ug dining mga orasa ang tema ako nang napamatud-an nga ang mga mahugaw mananap sa daang tugon hugaw lang gihapon sa bag-ong tugon sumala sa Biblia og mga referensya. Ang dako nga pangutana mga higala ug mga kaigsunan kay ang akong kaatbang pagkakita baka ni siya og teksto ron sa Biblia, letra por letra, nga ang Dios nagsugo ngadto sa iyang mga katawhan nga pakanon og hugaw mga mananap, pakanon og baboy, pakanon og tiki, pakanon og tuko, pakanon og
ilaga, pakanon og milo, pakanon og buhaya, kay kanang mga butanga, maunay paabuton ako nga mugawas sa iyang baba, aron nga makatabla ang akong pinangga nga katbang mga higala ug mga kaigsunan. Nagingon ang Isaiah 66, kinasing Actos 17, nga ang silutan sa Dios pinaagi sa kalayo, ang mga nagkaon o mga mahugaw mananap, mga lulungtanan, apil ang baboy. Sunugon sa Dios kanu sa iya nga pagbalik, mga higala ug mga kaigsuunan, sunugon gyud na sa Dios. Mauna nga hinay-hinayin na nag-undang ninyo ang pagkaon ug mga mahugaw mananap sama sa baboy, kay ang Dios nagsaad nga ang tao nga mukaon nga maabdan sa Dios sa iya nga pagbalik, pagasunugon higala ug mga kaigsuunan. Mingon siya, sunugon brad, sunugon des kalayo, lain sa kay ikaligo nimo ng kalayo. Naday kalayo para kaligo, nga ang kalayo para sunog pag yun na. Kisay sunogon, kadtong nagkaon og buluntanan, kadtong nagkaon og mga mahugaw mananap, sumala sa Biblia, mga higala ug mga kaigsunan. Og niining kahaponon, kamo na sayod na, nga ang tima ako nang napamatud-an, nga ang mga mahugaw mananap sa daang tugon, hugaw lang yun gihapon sa bag-ong tugon, sumala sa Biblia o mga referensya, mga higalaw, mga kiksunan, o ang akong kantang ako ng pabuton ang iyang mga pangutana. Daghan kayong salamat, Mr. Director. Examination nga magikan sa affirmative side atong sugaton sa masipang papak Brother Paul San Pablo Alima. So sa 10 minutos, time start now. Mr. Lot Chavez, andam ka na ba nga gisahon? Andam na kung akong isa ni Robert Paul. Mr. Lot Chavez, kanang mananap nga imong isgutan, by virtue of creation, hugaw na o dili? Yes or no? Diba? Okay, sumala sa Biblia. O, ako gitong gibasa karon, wala ka na minaw. Objection, Mr. Moderator. Ang objection, Mr. Moderator. I have 1 minute to clarify my answer, Mr. Moderator. Na may nakauna o objection bro. Sige, Mr. Ato sa intertino na usa ka objection sa bikas. Isgutan, by virtue of creation, hugaw na o dili? Okay, Yes or objection, no? Mr. Diba? Moderator, objection, Mr. Nga, by virtue of creation. Ako nang gibasa dito, nga by virtue man of creation o dili, as long as ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Ug ang bilong sa mga mananap nga ipakaon, wa gyud malabot ang baboy diha. Kay dito na nabilong sa mananap nga dili ipakaon, talok to, ibed, toko, gawas ug bukaon na kag Moderator's time, moruling sa kabro nga tao. Ang pangutana bro, by virtue of creation. Yes, Mr. Moderator. So, pabagalan ng dapita, okay, yes or no, tayo qualify. Okay, Mr. Moderator, ako nang libasa diha sa Levitico 11:46-47. Objection, Mr. Moderator. Counter objection, Mr. Moderator. Pangutana og naabay mabasa ako pangutana categorical and according to our rule, one of our rules, pag categorical ang question, tubagon nag yes or no. Okay, tubag, Mr. Moderator. Ay sa kadalibo, balikon na nato, na may gibutang diribo nga kinahanglan jud nga tubagon ang categorical. So you need to answer yes or no, then Okay, qualify. Mr. Moderator, yes. Ato mabasa. Kaya ano man, I have 1 minute, Brad Paul. Atong tanawon, Levitico 11:46-47, nga ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Munay naa sa akong tema. Unya, ang baboy o uban pang mga mahugaw mananap sumala sa gibasa, dili gyud na ipakaon, naara gyud nimo og mukaon ka. Categorical nga by virtue of creation, kanang mananapa hugaw. Ang imong tubag, yes. Okay. Karon sa Genesis 1:24-25, during sa creation, unsa may giingon sa Dios sa iyang gihimo ang mananap? Miingon ba siya nga dunay hugaw o miingon siya nga maayo? Tubag. Multiple choice. Wa gyud magingon ang Dios diha nga ang baboy dili hugaw. Sumala sa creation. Wa gyud mabasa. Objection, Mr. Objection, Mr. Moderator. Moderator. Ako pangutana, diha sa Genesis 1:24-25, during sa pag-create sa Ginoo na ng mga hayop nga imong giingon, unsa may giingon sa Ginoo? Tubag. Unsa may iyang gipahayag? Miingon siya kining dunay hugaw o miingon siya nga maayo? Okay. Asa man sa duha? Tubag, Ang Mr. pilipot Moderator. sa Dios during sa creation. Tubag. Ang Dios wa lagi magingon diha nga ang baboy dili hugaw.
sumala ana. Unya akong gibasa kaganina nabot magaginesis. Na akong tubag ang akong gigamit di aras Levitico 11:46-47 na ang Dios naghimo og balaod sa hugaw mananap ug dili hugaw sumala sa mabasa. Unya ako nang nabuhasa nga ang buaya, ang tiki, ang tuko, ang baboy hugaw nga mananap ug dili ipakaon sa mga katawhan sa Dios sumala sa Biblia. Moderator's time, ang pangutana atong iklaro bro before ka mo kalipay. So ay lagi kalimti bro ang iyang categorical nga duha ang pilian nimo. Okay, Mr. Moderator. Ano man mo Mr. Moderator, ako na clarify. Isa ka dali, patiwas sa kanya before ka musulti. Okay? Ang punto bro, ang iyang pangutana, giingol ba dito nga maayo o hugaw. So, ini bro, papili niyo asay giingon dire. So, pag alam na pita, then qualify. Mr. Moderator, ang akong gigamit kaganina sumala sa Levitico 11:46-47. Objection, Tabasa, Mr. Moderator, pwede yung layuan na Tabasa, itubagan. tubag Akong pa rin pangutan ako. mo na Akong pangutan na diha ba sa creation, kami tubag ka naman nga hugaw. Okay. Isundan ka ka. Genesis 1:24-25 sa pag-create sa Ginoo nga nang mananap kay mong isgutan unsa may giingon sa Ginoo. Miingon pa siya nga dunay hugaw o miingon siya nga maayo multiple choice. Okay, tubag, Asa sa tubag, duha, Mr. nag-ingon sa Moderator. Ginoo. Oh, pag-ingon sa Dios nga ang tanang butang maayo, wa magpasabot nga wa nay hugaw. Sabtong day nimo nga maayo nga wa nay hugaw. Sa pag-ingon sa Dios nga maayo ang tanang butang, apil na diha ang hugaw na dili ipakaon sa mga katawhan sa Dios. Kay ang tanang butang nga gihimo sa Dios, dunay katuyuan. Ay pag ayaw sabta nga pag-ingon sa Dios maayo, wa nay hugaw. Kay pag-ingon sa Dios nga maayo, doon na ba'y balaod giyang gihimo na ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap na ipakaon o dili ipakaon sumala sa Biblia. Sabtong day nimo na maayo o niya ano nimo tanan. Okay. So, pangutan na. Sa pag-ingon sa Dios sa iyang paglalang sa mananap nga maayo, wala siya mag-ingon nga dunay hugaw Okay. sa virtue of creation. Okay, Mr. Moderator, nagkalayo naman hinuong ka sa akong gisgutan. Pag-ingon lagi sa Dios nga maayo, wa magpasabot na wala nay hugaw. Kaya nga naman, ang tanang butang, hugaw o hinlo, dunay purpose ang Dios, nga nung iya nang gihimo. Pag-ingon sa Dios nga maayo, ayaw sabta, nga kanon mo tanang butang. Ayaw sabta nga diha sa maayo, walay butang nga hugaw. Kaya sumala sa Biblia, Okay. Natubag naman na, nahuman na napita, na ay following question. Si Brad Paul, o niya, ang imong objection, not in line sa iyang last na question. Okay, Mr. Moderator. Object ka, Ako lang sa iyang i-clarify, last Mr. nga- Moderator. Isa ka dali, nag-story pa ko. I-object ka sa iyang pangutana sa last niya pangutana sa Genesis 1:24, which is not in line ang imong objection sa pag-unyang pangutana. Yes. Nahuman na to, ayaw nag-object sa nahuman na. Okay. Object ka ron sa iyang present na question. sige, Mr. Moderator. Niuyo na siya lagi nga maayo ang gibuhat sa Ginoo. Kung nagisundan ako siya, kay maayo man ang gibuhat sa Ginoo, gisundan kag unang Timoteo 4:4-5. Maayo ang gibuhat sa Dios. Kung dawaton nimo kini uban ang pagpasalamat, kay gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios ug pag-ampo ang pangutana. So pako nimo ni dili. Ikaw mo ni supak ana, kay wa ka kasabot sa imong gibasa. Kaya uyon ko nga ang Dios dunay ginluan, pero dili mananap, tawo mo ginluan. Naabadinhe ang tanan nga gibuhat man sa Dios. Na ako, apil man Dayon, iyon naman din nga, kung imo ning dawaton uban ang pagpasalamat, gihinluan kini. Okay. Unsa may gihinluan? Okay, tubag. Ang hugaw olimpyo. ang nahugawan, mo ginluan. So sa ato pa, mabasa man diya gihinluan. O yun ka nga, Tubag. gihinluan. Ang nahugawan Ang nahugawan. lagi. I have 1 minute to clarify lagi. Uyon lagi ko nga ang nahugawan, ginluan, kinsay nahugawan. Kadtong mga tao ba nga sama nimo sika og baboy, ginluan ang ka sa Dios, ay napagkaon og hugaw. Kaya ang ginluan sa Dios, ang tawo dili ang mananap. Okay. Sa pag-ingon nimo nga ang nahugawan, gihinluan, nagsulti ang tinuod o namagat. Ang nagsulti og tinuod ako, ikaw mo na makak. Sa imong pagsulti tinuod, wa gyud ka mamakak. Wala lagi ko mamakak. Ay ang ginluan sa Dios, ang nahugawan. Lahi man ang hugaw ug nahugawan, ang hugaw yun na. Ang nahugawan, hinlo na siya, pero nahugawan lang. Sumala din sa akong gibasa, kay gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios o sa pag-ampo. Kung Okay. mukaon may baboy, Oh. by virtue of creation nga maayo, mag-ampo may sumala sa gibasa, gihinluan naman pinaagi sa pulong sa pag-ampo. So pagkadili. Objection, Mr. Moderator.
Wagi baboy anang teksto nga imong gibasa, imo ra na gidungagan. Ayaw dungagi. Wagi na magisgot og baboy. Pero kung gawon kag baboy, membro ka sa sunog, Isaiah 66, kinisingag 2:17. Ayaw dungagi ang bersikulo kay ang bersikulo walay baboy nga imong kaunon ug imong pasalamatan. Ang gisgutan niya ang maayo lang. Katong maayo nga gitugod sa Ginoo, dili katong maayo nga hugaw. Mitubag ka na kaganina nga maayo ang tanang gibuhat sa Dios. Dayon ang baboy, kinsa pa niya nagbuhat? Tubag, maayo lagi ang gihimo sa Dios, pero ayaw sabta nga diha sa maayo nga gihimo sa Dios, wala nay hugaw. Kay nga naman, hugaw o dili, dunay purpose sa Dios nganong iya nang gihimo, maunang maayo. Pero para nimo, nara nimo bugaong ka o magpasunog ka. Kay giangko naman nimo nga ang baboy binuhat sa Ginoo o binuhat sa Ginoo maayo. Kung ang binuhat sa Ginoo nga maayo, imo ning pasalamatan matud sa Biblia. Kay gihinluan naman kini pinaagi sa pulong sa pagampo. So makon ba nimo nga bersikulo? Tubag, supak lagi ko nimo, kay nga naman, diha sa maayo nga ipakaon, kay sabot man nimo basta maayo, apilo nimo ang baboy na ipakaon. Diha sa tanang maayo og ipakaon, way labot ang baboy kay ang baboy dito nabutang sa dili ipakaon og dulungtanan. Og mukaon kag dulungtanan, Isaiah 66, 15 hanggang 17, magpasunog ka, sunugon gyud ka. Murang undangin na. Okay. So kay miuyon ka naman nga kung pasalamatan nimo ang butang maayo nga gihimo sa Ginoo, gihinluan na kini. Okay. Pinaagi sa pagpasalamat. Kadto bang imong pag nagihinluan nagsulti ang tinuod ato na makat. Ang butang maayo nako kay nangutan naman ka nako, ang butang maayo nako o pasalamatan kadtong hinlo dili ang hugaw. Naunsa naman ni akong katbang oy. Ang butang nga maayo para nako kay nangutan naman ka nako. Kadtong baka, kande mo kay pagkaon. Ayaw pila ng baboy, tiki, toko, buaya. Kay butang na nga dulungtanan o dili ipakaon, di na makaayo nimo. Unsa may mabasa dinhi sa unang Timoteo ang tanan o ang hinlo ra ginlutan. Tanan nga hinlo. Naabay mabasa rin ka nga hinlo? Tanan nga hinlo kay pagkaon Basahan daw. niya. Isa moderator. Objection Mr. Kung President. mabasa ba nimo diha sa unang Timoteo 4:4 nga ang tanan nga hinlo nga maayo? Ang unang Kaya Timoteo, ninyo mabasa ang tanang okay. hinlo. Tiwasaw basa kadulong sa 3. Nagisgot na pagkaon. Bro, stop. Once nga na mo. Nagisgot kag pagkaon sa Bible concept, ang pagkaon kadto kong hinlo, way labot baboy diha, Mr. Moderator. So please revise your question, Paul. Miuyon ang sa Mr. Moderator nga ang mga mananap gibuhat sa Ginoo nga maayo. Dayon ako siyang gisundan sa unang Timoteo 4:4 nga maayo ang tanan nga gibuhat sa Ginoo. Mingon man siya nga ang maayo lang daw din kadto lang mga limpyo. Unsa may mabasa din Objection. Objection din nga specific lang kadto lang Objection, nga maayo o tanan nga gihimo sa Ginoo maayo. Objection. Mo lagi ni. Gibalik na ko niya Mr. Let me Moderator. clarify, nadunggan sa mga tao nga mitubag mang kaganihan Yes. tubag ka nga Yes. ang diha sa unang Timoteo 4:4 ang gihinluan diha kadtorang maayo. Mao tay gisundan ka ni Prato. Okay. So you are obliged to answer his question. Okay, Mr. So, Moderator. please repeat po sa maong pangutana dayon. Iklaro sad ang imong Okay. objection. Mr. Lord Chavez, kung saon man paghinlo sa butang hinlo na. Okay. Okay, itong itubag ko nimo nga ang gihinluan kadtong nahugawan. Ang baboy wa man na nahugawi, hugaw man gyud hug 14:4, walay makabuhat butang nga hugaw gikan sa hinlo. Kay ngano man, gisiparit sa Dios daan ang hugaw ug ang hinlo. Naabay ingon diha sa bersikulo. I have 1 minute oh, nagtan-aw ko sa oras. Gisiparit daan sa Dios ang hugaw ug ang hinlo. Mo na nga unang Timoteo imong gigamit unsa to 2 Timoteo? Unang Timoteo 4, 1 ngadto 4 nagisgot na og pagkaon. Bible concept ang pagkaon gani orkan unon kadto nang baka, kanding kadtong gitugot, ayaw i-insist diha ang baboy nga wa hisguti nga pagkaon. Hugaw na dulungtanan na. Isaiah 66 sunugon ka. Miangkon ka na gayna nga ang tanang butang gihimo sa Ginoo maayo ug miangkon ka nga ang baboy hinimo sa Ginoo. Mo nagisundan ta ka atong giingon nimo kanina nga mabasa ba? Miyo man ka nga ang gisgutan diha ang mabasa diha kadto lang mga mananap nga limpyo. Apo tanan, nagisgot ba diha specific mananap nga limpyo nagisgot tanang binuhat sa Ginoo. Ubag,
diha lagi sa tanang maayo nga gibuhat sa Dios. Kaya ang Dios may naghimo sa tanang mga mananap, maayo na atubangan sa Dios, pero naghimo siya balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Unya ang baboy, ang butiki, ang tuko, ang talukto ug ang buaya na belongs mga mananap nga hugaw o dili ipakaon ngadtos katawhan sa Dios. Ang butang og katawhan baka ka sa Dios kay di man kapatudlo unsay hugaw ug unsay hinlo. Kay kinini ang Ezekiel 44:23, ang katawhan sa Dios tudloan man unsay hugaw unsay hinlo. Unya ikaw di man ka makatudlo, ana ra gid nimo ikaw ray desisyon ana. Pero ang klaro sa Biblia maugid ni atong babasa na during sa creation wala yun mag-declare ang Ginoo nga ang maong mananap hugaw, Mr. Lord Chavez. Akong basahon, kaya wa magkaninin mong tubaga nga klaro. Sumala sa giingon sa balaang kasulatan. Kung sa may giingon din busa gibuhat sa Dios ang tanang matang sa makahayupan ug mga ihalas nga mananap nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Wa gyud miingon din sa creation nga naghimo siya mananap ug miingon siya nga dunay hugaw sa iyang gibuhat. Miingon siya nga maayo ang iyang gibuhat. Dayon, so wala gyud sa virtue of creation nga hugaw na sila. Ngani din sa Genesis, yaman tong gisgot atong Genesis. Genesis kapitulo 9 versikulo 1, yang gisgutan si Noah. Unsa may gisugo sa Dios sa unang bag-ong kaliwatan sa katawhan human sa lunok. Mingon din mingon ang Dios, makakaon kamo sa tanang mananap ug sa lunhaw mga tanom kay gitugyan ko kining tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Usa lamang kabutang ang kinahanglan dili ninyo kanon o kini mao ang karne nga may dugo pa kay ang kinabuhi anaa man sa dugo. Unsang gisugo sa Ginoo kang Noah? Ang bag-ong katawhan human sa lunok, makakaon kamo sa tanang mananap. Nganong tanang mananap man? Kay sa virtue of creation, tanang mananap maayo na ug wala mag-declare ang Ginoo sa iyang creation nga may hugaw siyang gibuhat. Usa, ang sugo sa Ginoo makakaon kamo sa tanang mananap. Unsa man la ang dili ipakaon, usa lang kabutang andi ninyo kanon ang karne nga may dugo. So sa ato pa, sa virtue of creation wala mag-declare ang Ginoo nga dunay say hugaw mabinuha sa Israel o sa mga Hudiyo. Pero sa Episo, sa dehang gihiusa na ang Hintil o ang Israel, gibungkag ng distinction. Time's up. Ipangutana. Okay, salamat sa negative side. Ganito sa negative side. Sulot sa 10 minutos. Timer start now. Okay, daghang salamat Mr. Moderator. Ang tema, Dragpula 5, matud-an ako nga ang mga mahugaw nga mga mananap sa daang tugon hugaw gihapon sa bag-ong tugon sumala sa Biblia o mga referensya. Himo ning gisupak ang akong tema kay akong mabasa o dili mabasa. Isupak nako by virtue of creation. Objection, Mr. Moderator. Objection. Isupak ka na, gitupak ka. Objection, Mr. Moderator. Objection mo. Wa ko mangutana og by virtue sa creation. Mr. Bayag, yung tubot, ikaw ba? Pili na kategori ka. Natong by virtue of creation, rason to niya, wa to sa akong tema. Mauna nga nautana ko niya, nga gisupak ba niya ang akong tema kay akong mabasa o dili mabasa? So, Brad Paul, sa siya man ang affirmative side. So, you are obliged to answer his question. Yes. Dili to kategorikal ha. Ang akong tubag mo ni. So, pako, nga kanang mamananap ng gisgutan by virtue of creation hinlo na but by virtue of Levitical law mo na imo giprobe. Objection, So Mr. dili Moderator. siya hugaw for the first place. Okay. Kung akong mabasa nga Ano hugaw, ba sa yung pangutana? wala gini, ang akong tema, pamatud-an man ako nga ang mga mahugaw mananap sa daan, hugaw sa bago, wa ko magpamatuod niya o by virtue of creation.
Ang akong pangutana mauni, gisupak ba nimo kay mabasa nako o gisupak nimo kay di mabasa? Isupak lagi ta ka kay atong tema daang tugon ang Genesis 1 by creation na ana sa daang tugon. Giunhan ta ka kanang imong giingon nga mananap dili na hugaw by virtue of creation but by virtue of Levitical law nga wa kay apel hugaw na. Okay, sunod pangutana. Okay, So gisupak nimo sa daang tugon. Pero kung mabasa nako sa bagong tugon nga dunay hugaw mananap, di na nimo supakon. Pero sabtang imong gibasa. Objection, Mr. Moderator. Ayaw ko ito bagag-isakta. Ako'y nangutanan ni mo, ikaw mo sa botron. Kaya ako may nangutanan. Sige. Muli ako pangutanan, Mr. Moderator. Gisupak niya by virtue of creation dito sa daang tugon. Karon, kung mabasa na ako na dunay hugaw mananap sa bagong tugon, di na ba niya supakon? Kaya mo man amo tima. Diba? Unang Timoteo 4:4 maayo ang Objection, pag-ibuhat Mr. sa Ginoo. Objection. Ito ba ka? Objection, Mr. Moderator. Ayaw karato, Bratol. Calm down ba? Kalma lang. Muni akong pangutana. Ang tima ni mo, matod ba ni mo, gisundan na gyud ka, nga gisupak ni mo kay by virtue of creation sa Old Testament. Muna gigawas ni mo sumpa ba? Karon, kung mabasa na ako, na dunay mahugaw mananap sa bagong tugon, dili na ba ni mo supakon? Gisupak kanita ka kaysa Marcos 7 versikulo 19 nag-ingon, he was making and declaring all foods clean, that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. Bisan pababasa ni mga hugaw, gi-abolish naman ng Levitical law. Mao nang sa unang Timoteo 4:4, gihinluan sumala Objection, Mr. sa Moderator. pag-ampo. Wa lagi ko mangutana diha sa Marcos 7, Mr. Moderator. Clarification lang sa akong pangutana. Ang imong gipangutana kanina kung imo bang mabasa. Kay ano ba kung Mr. Moderator? Ang imong lento nga nga pangutana kanina kung mabasa nimo sa bagong kasabutan supakon ba nimo imong tagakol. Kay ano ba Ang kung Mr. tubag ni Moderator? Brad supak siya. So Okay. natubag na, nyahuwat na lang mahuman siya, kana may 1 minute. Okay. So, kung mahuman siya, then proceed nila kasi pangutana kay natubag naman to nga iyang isupak. Okay. Babalikan na ako, Mr. Moderator, ha? Niingon si Brad Paul, bago pa lang, nibawas siya ang baba, nga supak siya tungod kay by virtue of creation sa Old Testament lang. Yang nga kung di man nagpamatuod man ko nga hugaw mananap sa Old, hugaw gyapon sa bag-o, karon kung mabasa na ako sa bagong tugon, nga doon nagyapoy mga mahugaw mananap, supakon pa ba nimo o dili na? By virtue of Levitical law na. Okay. But according sa akong giprove, ang Levitical law gi-abolish na. Mo nang kumukaon na ka ng mananap maghihimo sa Ginoo nga maayo, kung mag-ampo ka gihinluan na. So din nahugaw. So, Okay. Kung ako laging mabasa nga doon ay hugaw, wala lagi problema ng naay mabasa lagi ka sa Levitical law hugaw na. ako lagi. Kung ako mabasa sa bagong tugon, Isupak ang wala nga ni. by virtue of Levitical law na ay hugaw. Okay. But ang Levitical law gi-abolish na according to the word Sa ato sa ba, wala Mark hugaw? 7:19. Gihinluan naman. Mogi, human sa paghinlo, pulong- asa man mabasa nga ginluan. Ibasa na gani kagayon. Basa. Basa ka. Hatagan ka, Wala stop ka ka. wala ka paminaw. Nanina, ako lang klaruhon. Maayo ang tanan nga gibuhat sa Dios. Miangkon ta nga ang baboy maayo. Kung dawato nimo kini uban ang pagpasalamat kay gihinluan kini. Okay. Pinaagi sa pulong sa Dios. Unsa may giyon sa pulong sa Dios? 7:19 sa Marcos. He abolished the Levitical law. Okay. O ka nang mag-ampo lagi mo mga baboy. By virtue of creation, kan anak ninyo, kaya di mo Levitical law ang atong under mga sa Levitical, abolis naman, na mo basta naghinluan. Basta may labad ni mo gahinluan naman ang imong gahinluan nga hugaw. Okay, sunod pangutana. Imong gigamit diha karon na maayo ang tanang gibuhat sa Dios. Oh. Karon akong pangutana, mabasa ba nimo diha sa kinini ang unang Timoteo 4:1-4 nga ang baboy maayo o gihinluan sa Dios? Mabasa ba diha? Miangko na kang ang baboy binuhat sa Ginoo maayo. Objection, Mr. Kung dawato Moderator. na nimo maayo, Objection, Mr. gihinluan Moderator. na sa pulong sa Ginoo. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Okay, what is your objection? Ang akong pangutana, ako na siyang gisundan. Kaya gi-insist man gud niya diya sa unang Timoteo 4:1-4 na ang baboy kuno maayo. Akong pangutana, mabasa ba diha sa unang Timoteo 4:1-4 na ang baboy maayo og ipakaon sa Dios? Ang iyang Mabasa pangutana diha? mabasa ba diha ang baboy maayo pakaon?
Mabasa kay dingon diri ang tanan nga gibuhat sa Ginoo. Okay. Gawas ko mo ang baboy di binuhat sa Ginoo kay di mabasa. Okay. Nauso makitawon nga ang giangkon ka man ang Okay. tanan nga gibuhat sa Ginoo laki pang baboy. Kung imo nang dawaton uban ang pagpasalamat, gihinluan na sa pulong sa Ginoo. Okay. Sinabi sa Marcos og sa pagampo. Suwa na ihugaw kay hinlo naman. Sa ato pa, mabasa lagi ana ang word Mabasa baboy. lagi. Okay, Mabasa mabasa na lagi to sa Ginoo. moderator. Mr. Moderator, iyang giangkon nga mabasa ang baboy anang bersikulo ha. Atong ipabasa sa moderator. No need naman ang pasal giangkon ka naman ang tanang gibuhat sa sumayo o ang baboy Okay. gibuhat sa Ginoo. Nabasa Sa ato pa, pag hinlo diha, wa na'y mabasa na ang baboy hugaw. Tanan, apil ang baboy katong tiki nimo ingon nimo. Okay. Opo, apil na So to. di na mabasa na ang baboy hugaw. Tanan lagi nga binuhat Okay. sa Ginoo nga maayo. Okay, karon kung mabasa na ko Gawas ko mo ingon ka nga ang tiki dili binuhat sa Ginoo Okay, baboy di Mr. binuhat. Moderator, mauni. Okay, nadungog ninyo ha. Excuse me kamay kanan. Asa may gamit ani atong rules nga 1 minute nga tubag o 1 minute pamutana paspasa man kadto diha. Hala karang araw maglami mo atong sundo ni. Patiwasa naman bro, patiwasa naman kay kanina patiwas mo po ka na may itong timer di ba bro? Na internet ko ingnan niya nga 1 minute brad para nindot yung timer ako kay sulti gud. So atong patiwas ito bro nya na may 1 minute kung pangutana nya imo pangutana 1 minute po nya tubag 1 minute. Sa ba, sumala siyang gigamit, wala na kunoy hugaw. Unya iya pang gipuno-punuan ang bersikulo og baboy. Ako siyang gisundan Mr. Moderator nga doon na bay baboy diha mabasa. Matod niya wala na lagi kay hinlo na. Karon kung mabasa lagi nako nga ang baboy hugaw lang gihapon, human hinlo eh. Ang tubag lang nako Mr. Chavez paminaw. Ang mabasa nato di ang tanan nga gibuhat sa Dios. Hugaw lagi. Kung moingon ka nga ang baboy di binuhat sa Ginoo, wa mapil din eh. Pero na-accept ka naman nga ang baboy binuhat sa Ginoo, di maayo. Niyo kay nga maayo kagay na. So kay maayo man kung imo nang dawaton, kung sa pagdawat pagkaon, gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios o sa pagampo. Gihinluan so tapos na gyud ang tema. Ang iya hugaw man, gihinluan naman dire. Mao lagi. Ipangutana lagi taga nga human ba sa paghinlo, wala na ba'y mabasa nga ang baboy hugaw. Sa by virtue of Levitical Objection, law, Mr. Moderator, by objection. virtue of Levitical law, bisan basahon ani mo nga hugaw, Objection, Mr. Moderator. by virtue man ang ako sa creation, dili man na siya hugaw. Objection, Mr. Moderator. Nangutana lagi ko nimo nga human ba sa paghinlo, wala na ba'y mabasa nga hugaw? Wala ko mangutana og by virtue of his creation, Mr. Moderator. Muna yung akong pangutana. Kay hinlo naman di ay, wala na mabasa nga hugaw. Baboy. Ang baboy. Wala. Please answer the poll. Kung ang imong basahon, ipadayag 18:2, Okay. apocalyptic na, symbolic na. Okay, dili. So, dili na absolutely true. true. Dili So, ko mubasa. akong tubag maune. Kanang imong giingom mabasa nimo diha nga hugaw, bisan pa human na diri gihisgot nga dawaton nimo nga hinluan. Nagpabilin gihapon nga wa maguba ang kamatuoran. Nga ang Ang baboy tanan hugaw. nga gihimo sa Ginoo maayo kung dawaton na nimo bisan karon by virtue of creation pasalamatan na nimo sa Ginoo, hinlo na siya. Okay, asa mabasa nga ang baboy o mahugaw mga mananap pasalamatan sa Dios mo hinlo siya. Kini, gibasa nako. Okay, basaha ha? Basahan ako. Nga ang mga mahugaw mananap, wa mo na magisigot o mahugaw mananap, Oy, mo na magipunan. Unsa man dang hinluan hugaw? Unsa man Okay. hinluan nato pag limpyo? Objection. Unsa man ni? Objection, Mr. Moderator. Mupalo Okay. ka sa logic. Objection lagi, Mr. Moderator. Akong balikan siya, kaganina, Mr. Moderator. Nga, mabasa ba diha, nga ang baboy, mga mahugaw mananap, ampuan, nga mahinlo na siya. Mabasa lagi. O ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo miangkon ka namang baboy binuhat sa Ginoo gawas og mayon ka dili ni binuhat Okay. kay di ni maapil gihinluan kini sa pulong sa Dios ug ang pagampo unsa man hinluan nimo ang limpyo. Okay. Unsa man ta? Sunod pangutana. Matod mo nga ang baboy maayo. Maayo siya kay ipakaon sa Dios o maayo siya kay dili ipakaon sa Dios? Maayo na siya kung imong dawaton uban ang Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Wa ko mangutanag pasalamat. Gisundan tika. Ang baboy ba maayo kay ipakaon sa Dios? Maayo kay dili ipakaon. Bro Chavez, itubag na niya nga maayo. So, Maayo lagi ang akong why we need to object nga itubag naman ang iyong pangutana nga maayo? itubag sa And Mr. he Moderator qualified- sa dili na ko pangutana. Moderator's time, please. Quiet.
Itubag niya ang imong pangutana nga maayo, then he qualified. Then, asa may objection pa ni Mana? Okay, muna Ayaw, no. Ang imong style sa pag-object is not actually valid. Why? Right, nga mo qualify bro. So, ayaw, Okay. it's object na nagtubag kay nagitubag naman to. So, ang imong objection is not granted. Proceed, Dr. Okay. So ako nagitubag no nga maayo man na by virtue of creation sa Genesis 9:1-3 may Ginoo makakaon ka mo sa tanang mananap o sa langgam ang inyo pwedeng kanon ang karne nga may dugo. So apil naman na so man na baboy mananap na o langgam. Okay, sunod Mananap pangutana. na. Sunod pangutana. Use your common sense. Sunod pangutana. Mingon ka kaganina nga ang gitudluan sa pagkaon o sa pagdili sa mga mahugong mananap ang Israel ra. Mingon ka kaganina. Paron pangutana. Nagingon man niya ang inyong pare oh. No. Busi ka pare. Ingon dire oh. We have to be well prepared so we can appreciate the values and virtues of God. We ang word na gigamit. Ingon dire. Culture and social. Look down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Pangutana. Kinsa may baka ko ninyo? Ikaw ang inyong pare. Sabta na. Okay, ay, objection, Mr. Moderator, objection. Objection. By virtue of Objection, objection, By objection. virtue of God's Objection. Objection, Mr. Moderator. Okay, what is your objection, bro? Ang iyang tubag, sabta na. Ang akong pangutana mao, niningon na gud siya kaganina. Brad Carlo, hilom lang kaniha. Kay linya lang o gusto ra, ha? Linya lang. Proceed. Okay? Ngayon dire ang ilang libro, Mr. Moderator. We have to be prepared so we can appreciate the values and virtues of God. Ingon dire. Culture and social norms in the time of Jesus and until now. Look down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Ang pangutana mauni. Niingon ka kaganina nga ang Hudyo ra mao'y giditaan sa mga mahugong mananap karon kinsa may nagsulti ninyo sa tinuod. Ikaw o ang inyong pare kinsa na makap ninyong duha. Pertigo na kasakto, brother. Pag mo lang pagsabot o masakto. Kasi ka na, by virtue na of Levitical law. Okay. Not by virtue of God's creation. Makakaon kita tang matang sa mananap 9:1 hangtod. So pangutana. Pangutana. Giangko na nimo nga sakto ni pero imong gidugagan by virtue of Levitical law. Basaha ko no diha bi og na by word by virtue of Levitical law kay kung wala namaka ka. Namaka Ako ka. dili ko obligado. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Libro ngano man. Objection. Objection, Mr. Moderator. Objection. Okay, Kaya ngayon siya na by virtue of Levitical law. Basa, Mr. Moderator. Kay stagtaklak man. Basa, Mr. Moderator. Kay gisupak niya. Bumatog na di. Objection, Mr. Moderator. Ang debate dili ikahon ni Muda sa Ursulang ka page. Objection, Bible ang reference man eh. Objection. Napruibahan man ako sa Objection. Bible. Na ang Objection. tanang mananap ipakaon. Dayon kung imo ning ampuan, gihinluan kini. Dili man amo kung palit Okay. sa akong gibasa gihinluan. Counter objection ko, Mr. Wa pa Moderator. man diha ampui. Okay. Counter objection. Ang nga mananap mag-ingon nimo nga hugaw, intindi na sa Levitical law. Objection, Mr. Moderator. Na by virtue of Okay. God's creation. Counter Kung objection imo nang ampuan na, mahinlo na sa Counter objection ko, Mr. Moderator. Ay, isa. Kining. Imuhang pag-tubag rapol, usa man ang rapol, nagtubag ka or nag-counter ka siyang objection? Ni objiko sa iyang pamahayag kay ikahon man ko niya diha. Ako, no, na. Dili man na mo ang interpretation sa simbahan. Isa ra man na ka point. Og diha ang buti pasabutan Okay. sa libro. Dili man na by virtue of Gabitso man nahibalo man Counter objection ko, Mr. Moderator. Bisan di Counter man objection. nito basahon Mr. Lord Chavez. By virtue of Levitical law, ang buti pasabutan na. Counter objection. Ang yun na dito. Isubak ba dito ka nga hugaw na sa Levitical law? Pareha mi ni anang Objection. pare. Objection. Pero ang akong giprove nimo by virtue Sa ito paliuyo na ka sa gisultis yung pare, nahugaw giday na. Ay, isa. I-counter pa ka. Counter, Mr. Moderator. Ano naman? Okay, Mr. Moderator. Mao What's ba?
grabe, ako nakikita ka ng super ka na. Ano bro, may ka mo-counter mo ka. Yes. Once ka mo-counter, objection ka, dili ka intended nga mangutana. Wala pa maka-counter. So, ang imo nga, ano, wala pa maka-ruling ka rin. So, ang imo ano bro, unsa may mo-counter, ayaw pag-ask din. Sure, unsa man mo Okay, counter. mauli sa Mr. Moderator. Nangutana ko niya ba kaganina nga kinsay ba kako ninyong duha kay nag-ingon man ka nga ang mga Hudi ray gitudloan, mga Hudiyo ray gitudloan sa mga mahugong mananap. Unya kay ang ilang pari, inyong pari, 12 ka buok nag-ingon man ni nga ang babo Ganayon siya nga by virtue of Levitical law. Mabasa ba niya ang word Levitical law? Ang iya, Brad Paul, ang premise niya, gibasa niya, nining mong libro Bakit nga. pa siya tangkalong Ato ning tanawon sa ning libro ha, ayang gimong Brad Ralph nga pila to Brad, Brunei 12 Kasi, ka kasi ka pare, sikat anang parehas, tanawa. Ato yung patanaw, kayo tayo mo ni. O nga ni, tanawa na yung pare niya, 12 ka buok na. Author ni or Oo, turo writer. Bo Sanchez balik rin. Tanawa, ako ba na ninyo, Bu Sanchez, unsam na Okay, na sige. So, ang imo pang Isa na, lista nila. na Brad Paul, nga diri Brad Paul, gingon man diri nga lockdown dogs and pigs. So, they are both considered unclean. So, Brad Paul, ang iyong pangutan na Brad Paul, kinsa man kuno ang turuan or kanasayop ba, ikaw ba or si kining mo ang libro? So, mao tayo ang libro Okay. pangutan na. Sige, Brad Ralph, proceed sa Okay, pangutan na. mo ni Mr. Moderator. Ni Uyo lagi siya nga hugaw ko no, pero sa Levitical law. Mabasa ba din higa ang inyong pare, nag-refer nga ang baboy, iro, hugaw mga mananap, diha sa Levitical law. Mabasa ba din higa mo niya kung gigamit? Mabasa niya o dili? Ang tubag, ang among standing mo. Oh, objection, Mr. Ayaw ko ikahon Ayaw, ang libro. objection. Ang among tubag mo ne. Objection. By virtue na of Levitical Oh, law. objection, Mr. Moderator. By virtue na of Levitical law nga hugaw yun na sa Levitical law. Wa bitaw takasupaka nga dito sa Levitical law hugaw na by virtue of Levitical law. But by virtue of creation, dili na siya hugaw. Nga naman, mabasa siya sa unang Timoteo 4:4. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Huwag man na sa Moderator. kusang tubag. O, nag-object naman ko. Kanina naman ka. Okay, maulagi niya akong pangutan na Mr. Moderator. Hindi ko niya kaganina nga kinsay na makat mo duha. Ay yung pare, nagsulti man eh. Nga ang baboy, ang iro, hugaw mga mananap sa panahon ni Kristo hangtod karon. Unya karon ingon man ka ng Israel rin tudluan. Unya gihidluan na nga nagsulti man eh yung pare bag-o man lang ning libruhan inyo man ha. Karon kinsay na makat ninyong duha. 2019 ni gisuwat 2020. Karon kinsa may namakat ninyong duha inyong pare 12 ka buok o ikaw? Okay, Brad Paul. Ang tubag mo ni wa gyud ko mamaka ngano man naka-align ko sa Biblia nga kana nga pagdili Levitical law na. So wala wa ko'y supak ana kay nakahibalo may standing sa Levitical law na nga balaod. Sa Levitical law even ang mga Hudiyo ron di man sila mukaon kay hugaw nila ang turo na sa Levitical law. Objection, Mr. Kay kung Moderator. amo pa na official nga doctrine dili mga umaboy yung iro. Sunod pangutana. Sunod pangutana. 1 minute bro. 1 minute na. Human siya bro. Ay lang si object eh. Basta gani ang imuhang pangutana na tubag sa in the first sentence, ayaw na i-object pa itong iyang mga qualification. Kaya he have the right. Okay? So, last, one question and one answer. Amo lagi. Sa ato pa, ang inyong pare, maoy na makak, ikaw na mo'y nasakto. Wa ko mamaka, wa po na makakakumpare kay nakasabot ko ang libro in the context na sa Jewish culture. Gibasa bitaw ni mo dia until now ang Jewish culture nag-follow sa Levitical law. Pero kami ang amo standing as Catholic mukaon mi og baboy by virtue of creation. Tas mag-ampo mi kay matod sa unang Timoteo 4:5 gihinluan na kini sa pag-ampo. So kana nabasa dito culture sa mga Hudiyo. Ang norm sa mga Hudiyo, kung imo nang sabton nga libro, ang norm sa mga Hudiyo, kinaiyan nila ba ang ilang kultura nga hangtod doon, until now, hugaw na. 1 minute bro. 1 minute na. Human siya bro. Ay lang si object eh. Basta gani ang imuhang pangutana na tubag sa in the first sentence, ayaw na i-object pa itong iyang mga qualification. Kaya he have the right. Okay? So, last, one question and one answer. Amo lagi. Sa ato pa, ang inyong pare, maoy na makak, ikaw na mo'y nasakto.
Wa ko mamaka, wa po na makakakumpare kay nakasabot ko ang nga libro in the context na sa Jewish culture. Gibasa bitaw ni mo diha, until now ang Jewish culture nag-follow sa Levitical law. Pero kami, ang amo standing as Catholic, mukaon mi og baboy by virtue of creation. Tas mag-ampo mi kay matod sa unang Timoteo 4:5, gihinluan na kini sa pag-ampo. So kana nabasa dito culture sa mga Hudiyo. Ang norm sa mga Hudiyo, kung imo nang sabton nga libro, ang norm sa mga Hudiyo, kinaiya nila ba ang ilang kultura nga hangtod doon until now hugaw na ang klita. Ni kaon mig baboy by virtue of creation.